motor ninyo dyan. Pasakya sa kaysa lang. Isang makatunog lang sa raptor ng Koranan. So nami sa bridge tanawa yung ang traffic. Yan. Makita ninyo ang Price Gas Hotel bridge. Kaya na traffic siya. Then grabe ba itong sakyan ng katungkuan ba? Grabe na ito. Dito mo agi guys sa kuan sa tulay. Kasi ngalan na nga tulay kan bagong nga tulay. Alternate road. Ano siyang kuan no? Paseo del Rio. Paseo del Rio. So, grabe nga Ford. Raptor ka. Grabe. Ipagkuhan na sila kay ka na sa tawag na pa customize. Nadarong Paseo del Rio. Wag ito siya gihuman. Kasi Sayang kayo. wala siya. Ano ba nga dito mo agi do? Ay, lagi sa kinan dito. Uy, gigay ba? Kung iinom din makaguba sa kuan ana. Kuan bito sa ligid. Iagi lang tadad to kay mag-vlog mong good from kuan. Paseo del Rio. From- Liceo. Kasi from south to Alis man ni siya rin eh. Magdalenta. Taro, Tusin Trio. Ay, Kanay kuan. paana din to. Tusin Trio. Straight. Sa Pugon man ta, direta left tapos pag abot unahan, right turn lang ta. Kani nga street Corrales man ni nga street, di ba? Ipakita na mo sa inyo ang kuan. Dalan rin. Pag may street. Pag may street ta. Adre. Corrales. Ano siya guys? Severe. Ako kakuan dito sa tunga street. Kani Chavez man ni. Chavez Street. Corrales Chavez. Siguro Adre. PDO. And kanay Xavier. Xavier. Senior school. Xavier. Ako na na, college lang na din ha. Oh, college Xavier. Manilang gym mo. Ano kadulahan sa mga akban sa una. PBA. PBA player. Gymnasium. Then, kuhan din ta. Ito, bakuan. Direta right turn. Right turn ta, right turn. Kaya bakuban man ta. Wala na kabutang diya ba? Nga. Nga, kan biya karon pag ready ka Alagi. mag-right turn. Siguro, okay. Wala man yung kuhan. So, ilang taon mo kuhan siya, Cebu ni siya. Go naman sa Lagi kay ba si mga dakpan ta? ano. Dire, guys, nara Encore, hub. Bugay mo lang. Nara Encore, Orameta, HBL, Lifestyle center. Dagan na ni. Max Andrea Hotel, natin. Quality, Nagtaas. appliances. Natin.
Isano ni sa una nga na nasunog. Ururaman na. Naururaman na. Oh. Isano niyo yun sa tawag ani nga gaysano. Katong Didi sa una, Mr. DIY na karon. Nawala ang Didi Toys. Tara. Ingani ka busy ang kugon karon guys. It's Wednesday na Sky High. Sky High nga building. Naapa. Tara. Okay. Busy ang kugon ba? So, okay. Kapit na tamaw man sa atong video. Tara. Pay manabok. Sus. Grabe nga motor ba? Lolo. Pira kay. Mingaw ang kilid-kilid sa kugon kay takpon man sa mga RTA. Tara RTA. Dili na sa divine. Standby. Wala standby. Nara dire Kugon Public Market. Oh, gaysano. Ugon Kugon Public Market. So, ingani ka busy ang Kugon karon guys, ang dalan. So, Baling ka na ganito kami street ka dito. okay, para sa panta. Kay mata. So, para Napamay na pa. Persimmon. Persimmon grabe. Ang yan persimmon. Kami kay ilang kuan dia, ilang bake siopaw. Tara persimmon. The original bake siopaw. Original bake siopaw.